Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Anak ilang sugal. Na di malas. Nasa swerte. Ulit na lang, Mia. Paksit na sa apple. Okay. Padayon og duwa, Chuna. Ah. Atagan di kagpunan. Ha? Di 50,000. Balik og duwa. Ha? Day, sige na. Balik na doon, day. Bong, hey, hugas langit. You are our angel. Padayon og duwa, Chuna. Enjoy. Di ta mahutdan og puhunan, okay? Salamat, Bong. Padayon na mo diha, ha? Tungod kay maato pa ko sa Tejero kay championship fight sa kong i-enter sa derby. Sige, Bong. Padayon lang. Apple, in case maway swerte gihapon, doula lang si Humba, ha? Kay akong bidla ng kwarta. Kadtong imong driver, Bong? Yes, doula lang. Para di mahonong ang duha, okay? Yes, Bong. Thank you. Tuna. Cheer up. Magkabawi ra ka. Yes, Bong. Okay, sige, Apple. Bong, ni-appeal ni ka derby? Oh, i-appeal ko. 70 Cax. Waiting na mi. Last fight karon for championship. Ang kontra, taga Bacolod. Oh, pilay pustahan na, Sir Bong. Championship, 10 million ang ako giposta. Oh, wow. Ano? 10 million? Sa sabong? Ingon na nakadako ang pusta. Millions? Apple, remember, ang kwarta, imura ng biyaan sa higayon nga musugot na ka sa tawag sa kamatayon. Mo ko na ginaingon nga ang kinabuhi mo'y usa ka dakong tiaw. Tungod kay kung moabot na ang imong signos, imong talikdan ang labing mahal mo sa kinabuhi. So, mo na ginaingon, enjoy life. Bong, Excuse ninyo, ha? Sige. Naku, 10 million pesos? Manok lang? ay, may punto biya siya. Kaya ang kwarta, imo ganing biyaan kung mamatay ka na. Di ba? So enjoy life. Pila ni sir? Usa man ni kabandol. 100,000 na. In case mahotdan og puhunan sila si Chuna, ihatag na. Batik sir. May problema. Ako'y bahala na. Tikang-tang lagi na. Unsa? Ha? Kinsay mo tikangkang? Ay, buwan sir ay. Buang. Kasabot ko ba? Tahimik ka lang. Sir, oo sir. Sige. Alin ako. Padayon sir. Iba ang may pera. Para Sir Bong, 100,000. Yan normang ihatag para sugal. Ha? Ubong pantil babayan eh. Beda. Pagka-proud unya ni mo ba, no? Kung mo graduar na imong anak. Tinawa na ba yung sa na sa kong pangandoy nga makakaduar lang nga akong anak. Lipay na kay ko na ba? Mao gyud ang
Kitsa di malipay ana. Nga ikaw, mang reflex lang nga. Nakabahuman kag pa-eskwela sa mong anak. Noon, buutan sa nanginoon na akong anak bay si Atina. Seryoso sa pag-eskwela. Natural, maog yun na inahitabo sa bata ba nga saktos disiplina sa ginikanan ba. Di kay disiplina lang. Laki pagyud ang pagmonitor sa bata. Oh, para nako anak ginabay. Sagda ko na pero aton kuha gyapon na nako. Ini kagabi di gyud ko matuog kon wa sa bayan nga akong anak. Sakto ginang imo bay. Di parehasan ng ubang ginikanan. Nga ilang anak, bisag minor de edad pa. Sagdala mo TikTok tuban ng kabira niya bubukay short o sa'yo pagpantira. Okay. Pasagdala sa ginikanan, suroy-suroy bisag gabi dako. Alas 12 gabi na pa. Kuyog sa mga dabarkads. Oo ka na, sakto gyud ka bay. Masa ko makakita mo ko anak. Oh, tanaw ka nang mag sayo-sayo sa TikTok. Oh. Nindot kaysa? Mao sige. Buwa na makalanga na to ng cellphone. Muna nga usay sa putas mga bata nga naas gawas laroy-laroy ang mga orasa. Kuyog sa barkada. Ang may tabo bay makatos bisyo. Unsa man, makato kag panabako, sunod mapilang kinom-inom sa makahubog nga ilimnon. Tapos tuwa na sa grabe. Apil ng suyop. Mao, sakto yung kamay. Ug ang labing pait bay. Tungod kay himuon na kining career sa kinadiling drogas. Oh, sakto yun kay mao yun na ba Nya, usa sa nakadaghan karon sa ilahang gitawag og kanang kuan CICL o mo siguro na CICL. CICL mo na sakto na. Pero kadit lang murag nalimo unsay kahulugan sa CICL. Sa uban na CICL mo nito. Children in conflict with the law mo siguro. Kana gusto. Mga bata in town na nahimong hiwi o nahimong nga nakasupak sa balaod. Correct. Bay, tanaw, gawas ng mga estudyante wa palagi sinday. Ang base og dunalan tingali nalanganan sa sud. Mga base no. Bay, dito lang ko dito sa inyo ro masugot nga tuna nga ato kung puyo sinto. Sugod lagi ito. Sa kabalaka. Pero mas Wa mo mayo to magamit. Bay, mas mayo siguro nga inyo lang sa papangon taon para dili sa taon kung buy tuna ba. Muabang yung ka. Kanas tuna taon war bay break ng baba na kayo. Bitaw sa noon. Dahil ba ginabadagan ng sulti bay. Mga pabangal ang taon ko bay ha. Ayaw na dako sa taon. Abang na bisag 2,000 ang buwan. Okay na kayo ko. Okay na ka? Oh, 2,000 para na ako. Okay ra gyud kay. Okay ra. Nanasiday eh. Inday. Tay. Ay, sorry tay, oy. Nalangan kong kadiyot. Gipatabang pamawag ko sa mong teacher. Hi, Inday. Okay ra. Hello, Noy Butong. Hello, Inday Tenten. Kuyog lagi kang tatay. Kuyo ko, Inday din ha. Kuanday, sinoy butong nimo adto na nako papuyon dito sa ato. Oh, mao ba tay? Maayo hinuon. Nya day, okay ra mo, okay ra ka, sugot ka. Ay, okay kaayo Noy Butong, oy. Para sad malingaw ni tatay dito ba? Kay nag-abot na mo sa bahay na. Wa permis nanay, oy. Kinis tatay maghinuktok lang itaon. Human og hikay sa mong panihapon. Okay. Sige, adto na ta. Magata na tang chip, okay? Okay? O, tay. Oh. Sorry. Bunot. 7 pairs. Sorry, guys. Ay, basbaos lang. Alay! Sorry! Bay butang money. Money ang gamay sibay-sibay na mo diri ba? Hindi mo na ko dislo yung bahin. Pwede kay kadri. Okay kayo noon sa... Unya sa gawas na yato tupa na ko gagmay. Apta na ko ba? May mga nakalya na gamay abuhan. May mga anak makaluto. Naisugang, duha ka buok. Bato ra hino ng sugang. Patay ko, ay problema na ba? Okay ka na? Pwede ka, dali ka na maghikay para sa atong para panihapon. Okay. Tumangan ikaw. Okay na kayo na yun. Utang, sinubakan, ug unas, namos. Alam kita. Unya, mais nga, numero 16. Okay, Sabay. okay na kayo. Ha? Okay. Okay na ka ng 16. Okay, bay, kaning mulakaw na ko ha. Kaning balik na ko, mga una ta. Asam ka? Palitan sa nako si Chuna og humba bay. Ha? Mo di ko tumukao ng utan bay. Humba mo iya.
Ano? Kumba. Oh. Pinangga gyud kaayo na ni tatay. Noy butong si nanay. Pero si nanay, sika-sikaan lang niya sa tatay. Ano? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!